Yong, kung saan yung oras dia? Alas 2:30 na. Mamang dugay man kay sila. Pen, kung saan maging orasan ng gikasabutan na magkita ha na? Alas 2, mamaingon nila. Alas 2. Unya, midya oras na taghinulat ha ane. Kamaing pang pusilon aning mga tawhana. Basig na isalaag ra po to sila, boss. Salaag pag. Kung saan pagkasalaag man ato nilang sila may gamug na nga hanit na magkakita. Basig iuwat ra po taadto nila, boss. Aw. Ug ako'y ilang sulayan na utod niya akong pusil pero mabugha ni ulo. Oh, na sila oh. Dugay kaayo. Ngan mong dugay man kay mong mga yati mo. Ano daw sinabi niya? Ang sabi niya, magandang umaga. Tanghali na. Unsa na ilang giingon na yun? Udto na ko no. Anong pinagsasabi nila? Nanugmang doon sa manday na ana. Inay, kay mo mustorya nila. Ay nabuang pod noon. May translator ba kayo? Natay translator? Ay nabuang na. Ikaw may translator na to. Sira ulo ka, ikaw ang translator sa atin. Anong ako? Hindi ako marunong magbisaya. Nganong ako, di mo ko kabalo mo Bisaya. Ay kabuang ka. Unsa man din na imong gisulti ng Bisaya man na. Baliw ka. Ano yung pinagsasabi mo? Bisaya yan. Ha? May sinabi ba ako salitang Bisaya? Wala. Wala naman ako sinabing salitang Bisaya. Wa manggod ko gisulting Bisaya. Ay kugbuang nga mayong. Klaro king Bisaya na imong gilitok. Huwag mo kong gawing sira ulo. Bisaya yung pinagsasabi mo. Nangiinsulto ka ba? Nanginsulto ka? Ah, pusilon manggid ka na ako ron. Babarilin kita dyan eh. Subukan mo. Hoy! Taysano, giunsa mo muna ma. Pagtarong mo ha. Sige, sige. Iputok nyo. Iputok nyo. Yati mo pa nagtarong di mo di kay na. Unsa man imong gipanultian nila mayong? Umang ko ilang gisulti. Ano pinagsasabi nila? Kabuang nahinon. Yang anong katiniunay naman noon ni ane? Inay. Inay ka diha. Ing na mayong nga wala ta hingani para makipagpatay. Hingani ta hane tungod kay na negosyo. Hindi kami narito para makipagpatayan. Narito kami para sa negosyo. Kung ganon, ibaba nyo muna mga baril nyo. Ibutang sana yung mga pusil. Nan, ug mapusilan taanin nila. Paano kung barilin nila tayo? Anong tayo? Hindi tayo magkasama. Unsa kita? Dili man ta kauban. Unsa? Unsa di kauban? Ano? Anong hindi kakampi? Ano? Ay kabuang kay nimo dabet yati ka. Animal ka. Maman, boss. Usa man imong kalaki? Dili na ako makontrol akong motor, boss. Di makontrol sa imong kabuang ug di pa na nimo makontrol di pero sa minimong ligistanan. Wild manggod. Ya, te, kamu na sabar ya. Asan si Bubong? Hindi ko alam. Hindi ko nakita. Taysa pa.
Saan mo to ilang tambok ng kauban? Wala ko kabalo, boss. Ano na? Tuloy pa ba transaksyon natin? Unsa naman po na yung gipang istorya mayong? Madayon pa ba kuno ng salabutan nato? Sure ba po ka na mao na yung sulte? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Alin ang sigurado? Ang unsay siguro? Siguro sa? Sigurado saan? Ay hayop ka. Ano bang pinagsasabi mo? Unggoy kang gastorya? Unsay unggoy? Anong unggoy? Tika, Sinong unggoy? Kinsay. taysa mayong no? Galibog na galing ko. Kada mo istorya ko nimo, mulingi po kaniyong magkikistorya dayon. Kinsay unggoy? Ayaw kung ko ta naging anak, no? Kay natong duha ikaw unggoy. Huwag mo kong pagsabihan ng ganyan dahil sa ating dalawa ikaw ang unggoy. Ay, putragis ka. Sinong unggoy? Ha? Sinong unggoy? Mayong no? Nga nung hingisok man po ni silat pamusin lata. Di giignan po ni mo unggoy. Buang ka. Wala ko gayon ng unggoy anak nila mayong. Basta kay mo na ingon nila. Ha? Buang yung Sige, kamayong. sabi nila. Ingnan na sila nga wala ko magingon na nilang unggoy. Wala naman kaming sinabing unggoy kayo. So sinong tinatawag mo na unggoy? Kinsay gitawag nimong unggoy? Ay naman ka, ikaw! Ikaw. Ay punyeta kayo! Isa kayo ha! Isa! Ano? Nga nung isaw naman kayo na sila! Hingon po kag ikaw. O sa ikaw mayong! Kaniana po kag siya uy unggoy. Pasagad lamang ka. Kanang imong nga sayop nga palo istorya may makamatay na to! Ingnan na siya nga ikaw mayong ngoy unggoy! Ikaw mayong ang unggoy. Hindi ako si Mayong at mas lalong hindi ako unggoy!